I am learning to love the sound of my feet, walking away from the things not meant for me. Daghang mga tao ug even ang akong ginikanan, gi-question ko sa pagbiya sa akong mga bata. Mao to ang pinakasakit nga desisyon nga akong nabuhat sa tibuok na akong kinabuhi. I was so afraid for my kids' future and my future as well. Wala ko'y trabaho, unsay akong ipakaon. Wala man gani ko'y ikapalit og chinilas nila, ug asa mi mo stay. Makapalit ka ako gatas nila. Those are the few things I was afraid of. Kung dito sila, hayahay kaayo sila. Air condition ang ilang kwarto, daghan pagkaon, ug they can go to any resorts. Go abroad, Disneyland, or to any amusement park. Ug kabalo ko nga si Josh, he loves my kids so much. Dili niya mahimong i-abandon sila. Sa mga pila ka bulan, my eldest Gab will be a preschooler na. And I was thinking, mas nindot ang training ato nga school. I want them to have a good life. Mali? Mali ko? I keep on asking myself that same question every day. And the annulment thing. I don't have any idea what's that all about. Ang ako lang nahibalan, if dili ko moperma, wa gyud mahitabong annulment. I was so naive and stupid at that time. Filing a case was not in my option. Unsaon na lang kung mapriso si Josh. Unsa man ang ugma sa akong mga bata. After I leave Josh and my babies, life is so hellish for me. Every second, minute, and hour, I'm longing to be with Gab and Jenny. Gimingaw na kaayo ko nila, and it's driving me insane. I travel to a place 45 minutes away from Josh's house ug nagrent ko og 1-bedroom space. Wala kaayo ko ni palayo kay para ma-visit na ko sila anytime. Good thing, every night I get a chance to talk with Gab and Jenny via Skype video call. Close man mi sa yaya nila, maong siya maoy akong kastorya kung makig-video call ko. Akong ituno nga wala si Josh sa balay, kay sakit pa kaayo sa ako bisan makita lang nako siya, basin mag-breakdown ko. My kids are my strength. They are the only reason I continued my life. Gaadto ko og simbahan every day and prayed for my kids' safety. And para nako nga makasurvive. Nag-apply ko. Walang katapusang lakaw, manakit na lang ang akong tiil. Sometimes gusto ko nga mo-give up. Makita kong tulay, lami kaayo nga moambak. Magpalagis og 10-wheelers. Pero kung akong mahunahunaan, ang akong mga bata, ang akong ma-picture out, pag naanak ko ana nga sitwasyon. Nag-video call ko nila Gab og Jenny, og si Gab sigig yama-yama. Maayo na mo storya. Si Jenny sig kisi-kisi. God, I miss them so much. Pero niabot si Josh. And then ako tana siya nga, Gab, who's that? Ingunan si Gab nga, Mama. While si Jenny, niingon siya nga, Momom. Cute kaayo. Ikaw lang siya nga lantaw kadali sa cam og nilakaw. And then nadunggan ako nga niingon si Glitter nga, Hello babies, tita's here. Come.
I have something for you. Nihawa silang duha sa camera. O gi-end na lang nako. Nasakitan kaayo ko. Lahi ragyod kung daghan kwarta ba? Kaya kaayo tanan. Naghila ko ato kay ako ang inahan pero wala ko'y pulos. Kay di na ako sila kaya ipaglaban. It pained me so much thinking glitter replaces me sa heart ni Josh o karon sa akong mga anak. After 2 weeks, nakasulod ko og trabaho. Dili siya kalakihan og sahod, pero makabayad na pud ko sa renta. Pagkaon nako, ug malaag na nako silang Gab ug Jenny sa Jollibee. First salary na ako, nagplan ko og mo-visit sa ila kay laag na ako silag plaza, murag picnic gamay. Abot na ako sa balay, giabrihan kong Jeje. Yaya nila Gab ug Jenny. Ako jo diretsog hug ang duwa. Nakatulo ang akong luha o gikisa na ko silag duro. Ningon si Gab nga ko nga, Mama, you're here. I miss you. Well, si Jenny, nag-ana ra siya nga, Mamam, miss siya. Nag-awat-awat ra siyang Gab. Nagbaha ang akong luha oy. Giayo-ayo na ako silag kiss. Ready raman sila ug palakaw nami. Migawa si Josh gikan sa kwarto. Ug nitan-aw siya nako. Tan-aw pod ko niya dayon lingi. Wala na nako gimain ang iyang reaksyon. Bahala siya. Na ako diri para sa akong mga anak. Padung nagawa sa door, niingon si Josh nga, ready na ang mga bata kay mulakaw nami. So ni Ana ang yaya nila Gab nga, ay sir, abi kog di mo madayon ni Ma'am Glitter karon adtong birthday party. Ilaagra baunta ni Ses silang Gabron. Dayon niingon ra si Josh nga, okay. Use the other car na lang, igna si Dodoy. Nikis pa siya nila Gab, og ako na aras dapin nga wala na ko'y lingi-lingi. And then ni Ana si Gigi nga, Ses, diri mo sakay. Pero ni-refuse ko. Ni Ana ko nga, mag-jeep na lang mi, para ma-experience nila ang normal na life. Ni Ana dayon si Gigi nga, sure ka? Og nito bagra ko nga uuoy, mga anak nako na. Og nag-hike mi padong gawas sa village. Sakay og motor cab human sa jeep. Klaro kaayong na-amiss sila. Si jeep or sa jeep si Gab, glipitihan ako og si Jenny ang akong gisabak. Makig-holding hands na ako si Gab og si Jenny sige gahag. Nindot kaayo sa feelings. Kompleto kaayo ko ato nga time. Bisan dako-dako nga bag dala nako kay tungod lagi sa ilang mga gamit, kay ra kaayo kay usahay magpakugos pa si Jenny. Niadto migmakdo og nagkaon mi og namnam jud nako ang every moment ato. Kung may na-take out ko para nila, makatouch kaayo sa heart nga si Gab, ingon nga, Mama, I'll help. Sus, cutie pie kaayo ang akong bugoy. Pagabot namo sa park, lingaw kaayo sila kay naamay dulaan for kids. Apil kog dula nila og genuine kaayo ang ilang mga katawa. Nagtanaw ko nila samtang gatulo ang akong luha. Unsa kahag dato pa ko karon. Unsa kahag na ako'y saktong trabaho. Makuyog na unta sila nako. Mihapon na og silang duha knockdown na. Pag-uli, kataksi na lang ko kay si Jenny sleepy na kaayo. Una-huna na ako unsa kahag di na nako ni sila iuli og manglakaw misla yung lugar. But dili pa nako kaya. Wala pa ko'y saktong bala. In time,
makuha ra mo nako. I promised. Pagabot namo, si Jenny kamata na og si Gab natulog pa. Dali-dali mi gitagbo ni Gigi. Nakita na ako si Joss nga naa sa balkon naglingkod. I think he's waiting for Gab and Jenny. Mitanaw pa siya pag-abot namo ug lami pa kaayo unta isulod para ako'y patulog nila Gab, but I paused. I turned back ug niuli nako. Kailangan na ako magpaka-strong. The more mo insist ko, the more mo complicate ang sitwasyon. I was thinking Josh won't let me see my kids. But he did. Kana lang thankful na ko niya. Wala na ko nagunahuna na I'm the legal. I should be or etc. Ang importante, makita na ako ang akong mga anak. That's it. Josh and Glitter, magpakasawa kayo sa ginawa niyong buhay. Always ko ga-check kung kumusta na sila Gab and Jenny. Or if okay ba og treatment si Glitter sa akong kids. Niingon si Gigi na ako nga, okay raman sila sis. Mangita gyapon sila nimo. Pero lingawon lang nako. Si Glitter kay okay raman iya tinagdan og usahay pod nga muanhi man siya diri. Sukad wala na ka, diri tutok na si Sir Josh sa inyong anak. So nitubag ko nga maayo di IG. Abi kog gaipo na sila diha. So ana siya nga wala sis uy. Twice a month na ako makabanding ang akong mga bata kay not enough pagyod ang akong sweldo. I need more income. I need to work hard para malaag na ko sila. Gusto na ko sila ilaag og overnight miss hotel stops like that. I want to buy them gifts and hopefully makuha sila na ako puhon. I enrolled short courses and attend workshops and trainings. Nice baya kay ma-divert na ako ang akong hunahuna. After 6 months, nagpakita si Josh sa akong gipuy-an. I don't know asa siya kabalo, but sa iya, nothing is impossible. Sas, dawata ni. Ana pa niya. After sa separation namo, karon pa siya nakigstorya na ako. Nangutan ako, unsa ni? Passbook? For what? Ana siya nga, for your expenses. Gitanaw na ako, wow, much money. Ni ana dayon ko niya nga, actually Josh, wala ko nagkinahanglan ana. Di pakaslanti ka, dili tungod sa imong kwarta. I think na ay mas nangin ng landana o gang nangailangan ana kaya imong kabit. Ingo sa iyaha nga, take care of our kids. Provide them what they need and love them. Maura na ang akong gusto. Imo na ang imong kwarta. Gibayran ko niya. Isang guding muraratag basura sa ilang pananaw. Gamay kaayog pananaw nato. Tapak-tapakan lang ta. Asa kaana iyang kabit with car and condo o gang iyang asawa nagkayamukat. But I'm really trying to stand on my own. And now, I'm happy nga akong own money ang akong ginagasto. Gitry na ako ang bisan unsa nga racket. Selling different products online, magpatadto kog loto usahay og makadaog og 4 digits. I was enjoying my life. I got to bond with my kids and at the same time, I got to live my life. I was saving money for my plan nga kwaon sila Gab o Jenny. One time, nag-ana si JJ na ako nga, sis, kanus ani mo ilaag sila Gab. So, nitubag ko nga,
Di pa ko kabaludye. Nga naman. So ana siya nga, nag-ask manggod to si sir kanus animo ilaag sila. Mauto nga gitubag na ako siya, nga igna kung naa sila'y out of town, okay ra next month na kumuan na din ha. O diba? Ako na ang nag-adjust. Kayod kalabaw kong pangilabuhi tawon. Di na gani ko kalingig mga cutie guys. You must be wondering, wala ko nag-mention sa akong family. Dagan sila giatubang ng mga bayro noon ug maulaw ko manghingi. My baby Gab will turn 5 years old. Nagpa-party sila. And to my surprise, naa ako'y invitation. Og nastorya pa na ako si Gab. Mama, my birthday is coming. Come here. So ni Ana ako nga, yes baby. As usual, daghan kaayong tao, mostly kids with their parents. Ako, pagsulod diretso ko sa table nilang Gigi. Si Gab and Jenny, naapa sila sa parents ni Josh. Og ang mga kuan, nagkuyog nga smiling kaayo. Niadto pas glitter sa akong anak, og iyang gihaghag. Sakit kaayo. Ako ang inahan pero ako pa'y dili diretso kaduol sa akong mga anak. Mauto nga nakitaan kong Gab og niduol siya nako. Ana siya nga, Mama, you're here. So ni ana ko niya nga, for you baby. Daghan kaayo kag visitors. Are you happy? And then ni Ana siya nga, yes, Mama, yes. And then I said, I have a gift for you. Bracelet na naka-engraved letter G. Gisuot na ko niya, baratuhon rato kay maura may ma-afford. Ana ko nga, keep this baby ha. Ibutang sa imong treasure box. Og naapod para kang Jenny, bracelet gihapon. Nagpicture-picture ko nila og daghan kaayong pusing namo. And then gitawag na sila for picture taking sa family. Gab with friends, next grandparents, next with Jenny, next with Josh, next with Jenny and Josh, and lastly, Gab with Jenny, Josh, og ni-insert si glitter. O diba? Liga lang ang drama. If mag-ask mo, murag gipukpok og martilyo ang akong heart. Pero wala ko'y mahimo. Antos-antos lang yun. Okay ba ko aning tanan? Of course, dili. It's just that I came to realize my love for my kids is bigger than the love I had for my husband. After sa party, I bid goodbye to my kids. Padung nakuhawa ang photographer, gitawag ko nga ma'am, picture mo with the kids og Sir Josh, apil nila. Then nalipay kaayo si Gab. Idol si Josh og gipatung-ana mo sila Gab and Jenny. And after, nihawa ko diretso nga walay tanaw-tanaw ni Josh. I saw glitter sa side nga grabing mugtok. Gahila kog ayo anang gabii. Lisod kaayo dawaton ang tanan. I don't know asa nakuha ang akong kusog atong tayma. Medyo nakatigom-tigom ko so nag-transfer ko rent sa usa ka apartment. Not big, but dako kaayo og bedroom. Igo kaayo ming tulo ni Gab og Jenny. Kabalo na pod si Gigi nga nibalhin ako. Anak ko nga G, kwaon na ako sila Gabron. Tayo ni Ana si Gigi nga sige ses. Ayaw na lang anhi. Magpahatod ming duydoy ug mananghid na lang kong Sir Josh. Gusto pod ko nga musuroy diha. Plan ako nga mag-movie marathon me the whole day. Nang limpyo ko ug excited kaayo ko.
Pag-abot nila, ako dayon gikarga ang duha. Puli-puli lang pud. So ni ana ko nga sulod G. And then ingon siya nga nadugay mi kay hapit pa mi grocery. So ni ana ko nga, okay ra oy? Ana si Dodoy nga, ako na ning inaog ang grocery ha. So nakurat ko nga nung inaog. Ana dayon si Gigi nga, ay ses, ingon manggod si sir nga mag-grocery mo pud mi diri. So ana ko nga ngano, nadaot na dayon ang akong mood. Ano ko nga, ayaw na inaog, diha ra na. Nakaminos gid siguro siya, diha ra na. So ana dayon si Dodoy nga, Ma'am Ses, kung dili ni na ako inaog, dili na ko masakay ang akong materyales para sa ilang project. And then ingon sad si Gigi nga, bitaw Ses, ingon si Sir ipabili na. And then naana lang din si Dudoy nga inaog lang nako ni Ma'am. Kamuna ni Sir ang pagstorya. So ni ana dayon ko nga sige, ibutang ra diha sa kilid. Wagid na ko kwae ang iyang gidala. Basin kwentahan ta. Nangaon mi gamit ang akong kwarta. Ana dayon si Gigi nga, pa-housewarming ng sources. Ana dayon ko nga, housewarming sa iyang mata. Giuli na kog balik ang grocery. Sayang wala si Josh. Ako untang ilabay sa iyang noon. Joke lang. Dili pa ko ingon ana kaisog. My small business is doing well. Sakto og kita. Hopeful kaayo ko nga intay makuha na nako ang akong mga anak. And my birthday came. First birthday na bulag naming Josh. It's a blessing kay peaceful ang akong mind. Wala ko'y gipalit for myself. Pag-celebrate ko with Gab, Jenny, and Gigi, and naapod si Dodoy. My family is living 4 hours away from my place. Text and call lang sila. Kabalo na silang Gigi na mag-celebrate ko with the kids. Maong early kaayo ko nga gimata o dili halata nga excited. I'm arranging my stuffs when suddenly naay nanawag sa gawas. Naay isa ka laki nga nag-ayo. And then ana siya nga Ma'am Ses. So nangutan ako kung unsa man. And then ana siya nga package ma'am. Gidunol niya og naay note nga happy birthday Ses. I know this penmanship. I am very sure kang Josh ni. Pag-open ako, wow. Bag og watch nga mahulon siya nga brand. Og sa akong unahuna, lami adi ay mahimong kabit sa akong bana ba? Wala lang pod na ako ilabay or sunuga. Gibutang ra nako sa suok. Ana dayon siya nga Ma'am Ses, na ay gihatag si Sir Nimo. Ingon pa ni Doydoy. Cake of flowers. Uguta na ako atong time. Lami kaayo ilabay-labay ang cake ug ang flowers yatak-yatakan. But na ako sa mga bata. Maong gikalma na ako ang akong kaugalingon ug nagpretend ko nga okay ra. Pero wala gid ko ni kaon sa cake. Promise, ang flowers gibutang nako sa kawas. Happy kaayo ko atong adlaw. I'm with the people nga importante kaayo nako. Ang regalo nga gihatag ni Josh sa ako, gipadala nako ni Gigi pauli. Ana siya nga Ses. Ana ko nga, Je, sayo man ka ni chat, asa ang mga bata. So ni ana pa siya nga tulog daw, pero magsigigit siya ingon sa akong ngalan. Ana ko nga, Jeje. Sis, nakitaan baya ni Ma'am Glitter ang gift nga giuli nimo? Ana dayon ko nga dayon. So nitubag siya nga, sis, murag nag-away silang Sir Josh gabi bahin ato. And then I said, I don't care. And then I said, Bito G,
Kusog ilang tingog nga gaaway, nadungog sa mga bata. Ana din siya nga wala man. Tulog naman ang mga bata. Dayon ni anak ko niya nga, ing na jud kog toxic na kaayo na sila diha. Dayon ana si Gigi nga ni ana daw si Glitter kang Josh nga man daw magatag-hatag pa. Kailangan ba daw naa? And then niingon po daw iyang sir nga, she is the mother of my kids. It's her birthday. Kuyog sila sa akong mga anak. And then ni anak ko nga, ako jud nang gitype sa akong cellphone ng iyang giingon para dili ko makalimot. And then, I said nga, puing, pasagdi na sila. Bahalag magunsa na sila, I really don't care. Basta dili lang maipiktuhan ang akong mga anak. That's very fine with me. One of the happiest moments in life is when you find the courage to let go what you can't change. Ug mao kana ang part 2 sa confession nga bakit kung sino pa. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw.